Ay, kuan. Sa marong oras alas 4 kapin, hunong ko alas 5 kapin kay manglaba. Mo ni mong lakawan. Ta. Walking down straight. Pagamay sa tiyan, pagamay sa lubot. Mo ni dare. Mong lakawan. Pati ang naong nakaani kay puting ikainita. Nagkaog aslom. Ako ba yung naruti? At gusto birthday, narurasa? Pagkainit. Nagiliman, malando na ako doon dito. Kainita okay lang. Ay, magkuan ko. Magdaot lang, mahalik mo itong kuhay, basta magdaot lang. Yeah, marokoy kay ko kay kaon ko daan before niya ka. Dili kay Ang ilis, ano na? ang akong kaon gud naron ka maghapon. O ikagabi dili na. At temprano ko kaon. Para gabi di na ko mukaon. Mukaon gutomon ko Skyflix. Hindi na ko pangawit bintong 20 para itlog eh. Skyflix. Itlog rin ang kaon. Pila ka bukdo ha? Oo, taga-kaon, doon ka usay, usta. Napalisan akong bukan, kanang pinakbitnan. More yung sudan di ay. Nga karne. Manok nga. Pwede raman, nga karne dili lang mag-rice. Kanaon, kay para ganyan, kaya mag-barbecue, wala kanaon. Nangihinay lang ko, ako sa kabuan ah. Kita na mo eh. Makuha na ang gipangandeng mudaot. Dito yung uban ba? Puking mudaot ito. Ba't nga ni Chang ka ng California? Oh, California ka na. Ang vlogger ba? Hala, pagkadauta naman, uy. Si Eli Magaling, napakasawang si, ay, nagawin na Sir Kevin ko. Dali araman daot nila. Ang Ay. muli, ang ban inject man din. Kaya saan calorie deficit? Nasaan na? O kanang amiga ni Manikay ay. Ay, si Kuhan. Calorie deficit na iya ha. Mo na yung gamit. Hello. Kanang calorie deficit kay kanang manang tao sa kado naman kay kung hindi nga calorie nga imong kanon. Tampo para sa ko kay paman ako ang calorie 1.4. May nusa na nimo siya Chris. Kaya 1.1 na lang. Mo na mo i-take ang 1.1 para kuan na imong kinaunti ay imong timbang us-us. Mo na. Naman kay dagmapal magtimbangan kay ana. Nga aron makita nimo ang pagkuan. Kag itimbangan man ako sa yung kinaunti ako ron sa kanisa. Pero nila titimbangan kay imong kita ni. Imo man ilag dito. Makuha mo na bilang calories mo nakaon na. Pag diginan mo ilapa sa 1.2. Inana. Diginan mo. Oh. Diginan mo ilapas to. Kaya kung ilapas mo Mulik. dito. Mulik ko ni diyan. Istorya lagi sa kong amiga. Nag-booking pod. Kuno na iyahang bayaw. Bayaw ba ka? Isod sa tuloy basta ka. Liga ba to ni? Magsige pa mong kay kunog inom mali magtagay pero sige kada adlaw gid og murag buntag hapon pa to ang walking nila. Kuan tag 20 step lagi. Wala jud siya natambo kuno tungod sa nidaot dili kuno kay kanang tungod sa kanang Tagay. walking ba. Bisan pag magtagay. Tagay guro makadaot guro kay yung suka. Lahi si Gigi ba Dilana kailan kan Gigi Dilana? Saon sa Sa vlogger? singer ba atong si Maria Gidget baka to nakadaog sa tanghalan. Kitang bukto siya sa una. Karon tigay lahi man niya ang happy si kay dili man siya magkaon siya igmay kaon kay siya mang gusto ko niya baba. Isuka niya? Pero nasakit lang siya tong dana. Di ko na eh. Pero mao gina yung habit yun. Tuslukon haron magsuka lang yun. gyud. So kayang kinaon. Mo tinida umayo ya. Mauna lang guys, tuslukon mo ikaon. May pagdi na lang mo kaon. Kaya ka mo tinawag lami. Mauna lang gali na. Siya kay kaon sa kaon. Ay ko man ya kaon tuslo ba. Kana ba yung manubra sa diet ang paingnan ko nasa ulcer. Mo ba yun ay mapala? Kapag tayo na yung kaon dito pero di lang gina mo palabanan. Simple din. Nag-garden sila dari. Ay ay Tanglad. Muang tanglad eh. Sa inyo ha? Magabi ka mag-ana. Magabi. Puro wala ko tuhod. Kapoy ba? Nagbuilig ka malit. Ito builig. Kuan ba? Panty shirt ba? Wala eh. Luwag mo kayo ni. Dita yung ngabil-ngabil. Nagkuan na ko naman ito ko. Away.
Ha? Dili ay okay ra. Dili man ni ayat siya. Di ko trabaho niya. Nakapiright man ko. Dito kay Sora Flower in Slia. Ano kita gas liya? Hindi, mabikang ka. Rabinawa, dili ka pa umante. Di din na. Churo eh. Binuang man ang imo Iya, malin. di kita nahilig naman. Iya. Si ka na ang tingan anak niya. Buti mo dugong di ang napili ana mga sa short. Ay nayab. Na, pero yan iso na siya mga kanang uot. Kisa ganyan ato? Princess. Ah, katong nalagi apam. Lagi po apam ron. Sila no. Wala na din siya sige. Ikarga naman yung Ah, so atong pasiya dito patyanan diri sa Cebu. Patyanan sa gahi. Sylvia. Iwala dito. Ay, kanang Sora Flower. Puti na kayo eh. No? Hindi ko nga. Nakita gid ang liya. Hindi ka, mabikang ka naman tuog. Kung nagpog. Puti kay bugan. Bisan daw kinuot, giribugan. Hasta bila. Ano yun? Flower. Kana bisa ka nang sa bata. Halas yun. Sana all. Anay ko sana all good kay Tech lagi mo. Ay kuya si Lulu makita ra. Kaya tara bali uling ko nang buang. Yeah. Makita lagi daw. Kuyawa no. Di kay nagkuan eh. Ito mo dugo lagi daw ang laki ko ang daw shorty di ra mamanti. Sapoy naman siya. Anong dota nga na puti eh. Tama na muna manggalit na to. Baby oil ko naman makaputi ko na. Kuha mo daw ka na. Kuha na gamit ka ng Baby oil. an. Search ka daw nga. Kuha na search yung sa AI ba? Feel ka nga. Ito ka nang orange ko. Ah, cleanser. Ibabad. Di na sila tagi nga orange pa ka nang kuhan. Sabon. Ibabad mo ka diyo kaya. Yan ibog. Saan? Pulbos. Buti nga gano'n mo pulbos. Baso ng sabon. Oh, pero iwan ng ligo ka ba? No, marang ka magbabad na. Ay, babad lang ni mong sabon. Iwan mo ng ligo. Wala na mo. Tawa na. Pulbosan. Pulbusan tapos. Mura. Amo lang gamito nimo ang silk ng sabon. Iyos lang nimo kadadlaw. Kaya nga si Vita, kuha mo doon ako ng ang para dili na mag-friction ba? Silk ka lagi mi mong gimi nga puti lagi. Ano, iba pa daw ni mo eh. Pagpila, Sabon mo, iba pa ni mo. pagpila ka minuto bago banlawan. Kakapoy basa day. Magbabad-babad pa ka. Okay, magbabal mo sa akin. Ang kahit dala sa dali. Nakunin, garpo ka pil kapoy. Nung kapoy man tani oy. O sa pagay na katuyo. One round pagali tani. Hindi mo sakit ang init eh. Madara mang init. Hanga lang. Sakit pa yung tuho. Wa may guwang nga maruyo eh. Lamit ang kabuang nga usap-usap dari. No, masuyaw ka noon. Kung plano ko, masuyaw ka noon. Ano ko, buwan, kamuti. O pwede raman malin. Kamuti mo ipares. Una. Paman sa ng kamuti ko, ang carbohydrate. Ah. Pero mo ba maura may kauno nagday? Pero masubraan ka mo, kuha na sa. Lahi manggugog maglagot mon ko pananglitan akong ikakaunon saging ra or kamuti. Makontento day kog lima kabok di man. Useless ra kayo manang. Kaya ang kanasal, niluto ka ng gardaba ba? Oh. Kuha, example, kanay ang gardaba nga hilaw. Ay, kanang hinog ba? Dilutoon. Oh. Ang iyang karoon sa na, 100 pa. Mm. Kung yun ang phone, 300 na na. Ni kadako good. Oh, matampo kang mayo, anong makakaon kang bisang ikatabo. Hindi ka dapat makaon sa kadlaw. Ibalik ko sa kadlaw, naman na siya makuan. Tabang madahan kauno na ko ng kardaba labi nagday ginamos kanang lapo ka kanang napo ka bukol kulangon pa na nako. Ano, ikaw lagi na ako. Ano ka, di kay ikot gardaba ka na mukuan. Ay, ano ang buhok siguro naman. Gikan man ka nag-exercise pod. Ako naman ko, ano, magamay akong bukton mo, lagi akong pando. Bahala na yung Namay paggamay sa buktong katong magsige kag ano 100 ka counts every day oh. Or imo habang ikuan kada buntag hapon ka Para sa magnana. TikTok lagi no. Hmm. Kung elastic kuan ba? Yan kaya sa daw tubig tiyag inom ti makahilis ng tambok. Sige inom. Nga ako tubigon lagi noon kay ko sige inom. Hindi kay gato siya tuntukulan nansi kay. Awa ka lang, mabitaw madaog ko ato sa ilang kuan bitaw kay. Siya inom ti tubig day ha. Ito akong timbang kay.
Isaka man ni. Kuha naman nun siya. Anong lagi ako? Tubigon, mura mo ko biri-birihon kay mo lipyok ng ganyan din hiyo. Ako si mo in tubig. Garanti sa gawin sa sobraan. Basta mo siya. Basta makain. Kay magkaon ko Dosi ni ka baso. magsumsum ko ng tubig. Kaya 12 ka baso. So, karon kay ikataw lagi us-us lagi akong timbang ya. Makita man nimo sa ilang timbangan lahi man kay makita man nimo fats kapag makita ba. Ini ko maka imong fats mo mo jud. Makita man jud nila gud. Kay pahawa kaninang tubig kay mo water only. Baba. Ni us-us. 1 round na may mga inday. 1 round. Totob mi mga 3 rounds siguro, uli na mi. Kay manglabap ako. Kada hapon ra jud mi ani maka-walking kay agay manumba akong katog ako mamang bawion. Ako sa iyo ito matug. Bawion ako ang kong katog og gikan sa Bernice Sabado. Aw. Wa man may klase kaloni sa kuan ka. Kumbati pa ko. Pero di ko kakuan hapon kay si Junri lo man diha. Ako man. Klase man la Lunes. Ako kasi. Babay namang inday kay nakita na ninyong view dere. Muna mo gi-walking diha, amo lang nang gitaliyok diha dapita. Nanay mga balay. Nakoy kauban. Muna akong kauban. Salamat sa pagtanaw.